Okay, ani ako sa Kansubayon, Loon, Bohol. Okay, noon nga wa mamalit sa eleksyon barangay sa dili pa dugay bag-o pa karon nga eleksyon. O akong ipamatuod ninyo nga tinuod ay na may tao diri ako suwayan kung pangutana. Ma'am, good morning ma'am. May hapon. Sorry. Good morning yun. Okay, mayong hapon di. Sorry ma'am. Okay, nakoy pangutana gamay ma'am. Tinuod ba yun nga giingon nga way palit diri lapita Sa eleksyon? Bisag usang dako, bisag piso wa. Wa gyud. Way manghatag bisag kana pakaon wa. Wa pod. Di pwede. Anong naingon ana mo na Kay ma'am? magpakaon ka nga wala pa ang eleksyon. Baying gihapon na. Aga tamod gyud sila sa pumilik sila kawan. sa gimandar sa kapitan. Kas pumilik sila ga sunod gyud sila sa blaos pumilik. Ayuha no. Nindot gyud kayo ug ingon ani ta mga baryo tinuod yun ang manaog tinuod yun nga gipili no. Mo jud kasing-kasing jud ang gipili gud. Anya ang mga kagawad itong panahon sa kampanya unsa man yung gibuhat? Wala na pulong-pulong gani. Wala kas ara pod. Wa mga kampanya. Way kampanyahay na. Di ba? Kas aw na yung uban na suri-suri pod katong bag-o nga ning lancer katong mga admin dili na. Nya kinsa may nanaog yun ato kasagaran ang bag-o. Ang bag-o upat unya ang tulo kay last term naman more last term masiguro to nila. Wala na sila ning lancer. Tulo na lang nagpabilin. To indaog ang tulo. Sud ang tulo sigurado number 1 pa. Nya ang upat karga pod kay nakulang man sila nakuha. Pero way napildi. Ang bag-o? Oh. 15 man sila kabuo. Ano napildi no? Bali 8. Okay, pero tinuod yung napili yun sila, gipili yun sila katawhan kay wa may kwarta. Wa jud kwarta bisag gamay. Way bumbahay. Wa. Ayun no. Pwede na sa mga diri daw tay. Di ba? Mo ni sakto gyud no, gisugasunod gyud sa balaod sa pumilik. Okay, makigsuna no. Mo ni lang lugar sa Kansubayon, Loon, Bohol. Okay, ari ko to tan-aw ta diri sa ilang barangay hall. Mo ni model nga barangay. Mo itong sundo no ta. Makakita ta og tinuod nga kagawad sa atuang barangay kun ingon ani atong sistema pagpili sa tawo nga way kwartahay. Okay, ari ta sa usod. Ma'am, mao ni barangay hall, ma'am. Oy, may buntag, ma'am. Buntag na po. Anong buntag na mo? Sorry ha. Sorry, hapon mali ang okay, kasagaran ko sa business kay may buntag man. Di man ning hapon sa business ba? May buntag hapon nasakto li po gamay. Okay, ari tawo na pa resulta nila po. Ilang souvenir ipakita to. Sa SK po na yo. Barangay, punong barangay mo ni ang resulta sa way kwartahay Kita niyo. Punong barangay member na. Ninduta sa ilahang resulta sa eleksyon. Oy, hingunaan yung tatanan. Malinawon. Malinawon ang kalibutan no ta. Way daotay. Way bumbahay kundi buta lang sa sakto. Way pugos, way pamalit, way pusil. Kasi nga kanang gitawag nilang pamusil. Pamusil sa kwarta kaya mo ni lang barangay mo ni lang barangay mo ni inyong buwan sa daan pa bay dahil inyong kapitan bay uy indota din no may pagka-train yung mga tao diri okay di ko maglugay mama kaya ako lang salamat ma'am Sige, salamat. okay unya mo kukuha po ko okay yan ako diri picture ko rin mga taong di mo na kwarta. Okay, mo ni sila magkaliwat sa way kwartahay. Okay, salamat ma'am. Okay, mo ni way kwartahay. Sunod lang yung nanita. Okay, ato ko. Salamat ma'am. Okay. Anak ko, ani ako masiguro gyud katong ganiha ka istorya nako sa kwanto empleyado to sa province. Unsa imong posisyon sa province ma'am? Barangay office ra? Barangay office kanang kwan staff? Oo. Okay, ani ata ang siguro gyud nga kung ikastorya, siguro mo to ganiha pero kani kay kagawad gyud ni. Mao ni ato pang tanon tinuod nga way kwartahay ni Wad. Awa say kwartahay diri kay mao may kasabutan ning tamod sila sa kasabutan ba. Lami Lami tag ngani ang tatanan tibok luon Wad. Hinaot ta nga sa sunod eleksyon mao gihapon. Sumbanan ba? Lami man gatong ingana nga sistema kay hapsay, tinuod yun nga indaog. Pinili yung kay pinili sa katawhan ng ilang gugma ba? Gugma. Okay, mao yun na Wad. Dinhi na to makita gyud no. Kwartahay na to. Ang kuan. Depende mo guna sa pagda. Kwarta kaya maana Oray. mga tao.
labi nga kuan ba nga eleksyon. Kay kini gog iyagi og kwarta. Way hinungdan kay daog to nga Bisag way kwarta mo ang wa mo ang ay tungod la nahilo la sa kwarta. Way ayo. Mao na kinamauhan dyan awad. Okay, nakita na to og istorya na to si Kagawad. Human ani ato gyud siguro siguro naman gyud si Kagawad nga yang mao ni. Ato ni pasikat to ning barangaya kay aron matakdan tong uban. Mura bag ihimplo ba? Oh, ihimplo Murag jud. sila'y kanang nakabuhat ba ana kay kasagaran kakaron sa atong kuan ubang mga barangay Pinalitay. na sir. Na kani ko naman koy istorya wad ba. Mao na kunay kuan sa ato ang eleksyon. Mao na kuno nay sa nga na kanang mao na gyud kuno nay Nay naandan. di mao gyud kuno nay nahitaw kanang pangitabo ron ba nga di Mao na. pero di mao na ipakita din nga di di ay nga istorya kay na naa pa may nagpabilin nga naa pa may nagpabilin nga di kwartahay mao na ipakita na ni mo sumbanan ni sa tibuok di kay luon ra sa tibuok maingon tag kalibutan pa ni ta sumbanan nga inani ang kuan ang eleksyon kay mao gini tinuod og hapsay o say pa nga na Kaning sa dagan ka sa pamulitik katin o way kwartahay. Mura bag easy ra murag ang mga tao, mga butante. way away Way kay. way dautay Way dautay kay. Mo. pag pangumpanya kuyog mo tanan. Ijahay Sakay ha. mo po silang pangumpanya pa. Na po na sa Ijahay na ra pangumpanya pangumpanya. basta kay way kwartahay. Okay, salamat uda. Ani ta ko tawad og si daghang salamat jud. Kay dinhin na klaro na to og unsa gyud tinakatinuod ang Kansubayon Luon Bohol. Okay, saka ta ni. Oni ato na to ang sorry. Ato ang balay sa kapitan. Okay, dire. Sabapit ani. Okay. Ulo tingin ni. Balay sa kapitan. Sa Kansubayon Luon Bohol. Okay. Lingkod tali. Ayo.